kayamanan. Sa kaaw. May adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa kawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Ronnie. Sari pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ang iyong pahinga. Recorded by X Thunder Gaming. Hi Jessa, Hello, Ron. kumusta ka? Okay ra. Laban lang sa life, bisag kapoy. Trabaho lang gihapon. Lagi oy. Murag bag-o ra man to naglunis no? Nya lunis na masab. Mao lagi, uy. Kusog yung dagan sa panahon, no? Nah, dali gyud kita matiguang ani ba? Mao gyud. Dali na, uy, manood na ta. Aron maka-time in na ta. Ting paniod to na sab. Magli ko kaon ron makarelax ko gamay. Ron, Ay, Jess. Ikaw mong gud na. mukaon na ka? Oo, Jess. Paingon ako mukaon. Dunga lang ta. Aron, nasa ko'y katabi-tabi ba? O ba? Kabantay ko ba? Close kay mong Jisa, no? Lagi bay. Ganam sa siya nako kay iba naman ka nga buotan baya ko. Oh, Jisa la! Aw, hinawasap. Ako pa nimo, no? Ha? Kana si Jisa. Oh, Ang uyabi na. La! salbayisa sa nimo. Nagpakita lang ganyo kaayo ng tao, yung dayon papanguyaban ako. Ikaw gino. Klaro magkaayo nga kana si Jisa doon ay gusto nimo. Day, una-una ra nimo. Inamiguro nang iyaha rin ako. Ah, basta bay, sa akong tanaw. Naibog na si Jisa nimo. Mura may hinunog na hagit ko sa gisulti ni Bijumar na ko na. Unsa ka, no? Kung akong suwayan o panguyab si Jessa? Hi, Jess. Mupauli na ka? O, Ron. Nga naman ang ta? Mga una ta na. Naman ko'y nakitaan nga bagong nag-open nga kananan. Feel na ko no nga lami ka nilang baligya diha. Sa sunod na lang, Ron, kay madali manggug ko. Mau ba? Una lang ko nimo, ha? Kaya nang mukuha na ko. Sige, Jess. May uyab si Jisa? Oh, bay. Oh my goodness, pag-sure, uy. Tinuod laki. Kikuha ang gisag motor. Huwag malagi na sa una. Oh, basig bag-ora sila nagkauyab eh. Basin pod. Ya, saman, atras lang ka. Oh, mga ganay may tabo bay. Ang sa manguyab ko ni Jessa nga may uyab naman na siya. Aw, huwat-huwat na lang. Nga magbuwag na sila. Ay, Usa? Recorded by X Thunder Gaming. Huwag man ko makakita ang Jessa rin na. Ay, makasi. Aos to. Mangutan ako sa iyang mga amiga. Ni absent sa Jessa ron, uy. Mo ba? Nga naman ka ha? Unsa maday nitabo niya? Naglain ko no ang lawas. Pero, ni message to siya nako nga mo duty siya ugma. Hi, Jess. Hello, Ron. Naglain ko na yung lawas mong ni-absent ka gahapon. Mao lagi, Ron. Nga naman. Unya na lang ti kasultihan, Ron, ha? Inig-out na to sa trabaho. Sige, Jess. Ha? Nagbuwag mo sa imong uyab? Oh, Ron. Unsa may hinungdan nga nagbuwag man mo? Ako mang nasakpan nga nagchat-chat sa siyang uyab sa una. Og nagbalik sila. Unsa? Mao to. Tungod sa akong kalagot ako sa gibuwagan. Gusto mo sabihin mo gibuhat ba kay nagbinuang ito siya? Pero sakit kaya akong dugan, Ron. Dili ko makadawat sa gibuhat na ako. Di ay maayo ay. Aron malingaw ka. Aron mugaan ang imong dughan. Manglaag ta? Asa man sa tamang laag. Bisag asa lang gud. Ang importante nga malingaw ka. Ug malimot ka sa gibuhat si Muyab.
Sige, Ron. Pwede sad ug adto ta sa daplin sa dagat. Aron imo mapahungaw ang sakit sa imong dugan. Nasa naman ka? Medyo nigaan-gaan akong dughan, Ron. Mainon. Salamat tayo, Ron, ha, nga naaka nga akong kasumbungan. Kasumbungan sa akong mga kasakit. Okay rin, Jisoy. Ay, Naunsa ka? nagunahuna lang ko ba kung ako patingaling imong uyab, no? Di ka tingaling masakitan. Ron, Nahinay ka naman gini. Bahala nang ni. At Jis, sa una pa lang, ganahan na kay kunimo. Pero, nagpugong lang ko kay suod maggugay ta. Ronnie, Hangtod nga nakauyab na lang kaglain. O huwag ko makasulti nimo sa kong feelings. Pero kung hatagan ko nimo og higayon, Jess, may gugmaon ka. Ako ipasalig nimo. Kadi gid ka magmahay. Kay di tagid ka pasakitan, Jess. ang tinuod, Ron. Ganahan man ko nimo kay buutan ka. Dali ka maduulan. Pero, saon man good. Friend ra magid akong pagtanaw nimo. Okay ra, Jess, oy. Wa man sa ko magdali. Andam ko magpaabot, hantod kanus ka maluoy nako. Ronnie, Mayo, hinuon kay nagkapanguyab na kan Jisa. O lagi bay, pero mura man ugway pag-asa bay. Sige lang, good. Hot lang ba? Waiting ba? Pasi ba day, moabot ang panahon nga ma-in love na og pinakalit si Jisa nimo. Ha? Mayon ta, bay Jomar. nikaw na ka? Wa pa, Jess. Mga ona ta na. Kaya nasa ko isulti nimo human na tog kaon. Basin mo na ning akong gipaabot nga sugto na ko ni Jess, ha? Human naman kita kaon. Unsa may musulti na ko, ha? Abi ni mo, Ron, Oh, malipayon kayo ko. ano man, ha? Nagbalik na mi sa kong uyab. Unsa? Mauna, Ron. Oh. Iyan ang gibuhagan na iyang uyab sa una. Og iya po gining giblock. Og nag-ilis na sa siya laing number. Aron, dili na siya makontak pa ini. Mao ba? Og mao to, nihangyo siya nga makig-uli na ako. Ug nisugot sa ka? Oron! Kaya syempre, love pa manggod na ako siya. Oh, Nahibaw ko nga sakit para nimo kay nahigugma ka nako, Ron. Mahimong maglagot ka nako. Kay human ko pasakit sa akong uyab, nakigbalik ko niya. Jess, ha? Pasaylo alang ko, Ron. Unsaon manggod. Nahigugma man ko sa akong uyab, bisan pa man siyang gibuhat nako. Jess. Hinaot ka makasabot ka nako, Ronnie. Okay ra, Jess. Nakasabot ra ko nimo. Lain sa kayo kung ako ipamugos ang akong kaugalingon di nimo. Nga higala ra man gyud ang imong pagtan-aw diri nako. Salamat, Ron. Pananglit pasakitan kapag usab si Muyab. Niar ko nga imong maduulan, Jess. Andam mo sabot nimo. Andam nga magmahal nimo. Pag tumingin ka na. Ko sa kung nibawaan nga nakigbalik si Jessa sa iyang uyab. Wa ko'y mahimo kay di man ako ang gigugma ni Jessa. Di ni nalang ko tupog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kito mga higalang kaagi ni Ronnie nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nakalahan. Ako ang iyong pahinga.
Ang mong kaagi kipahotan no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. RMN